producer. Nakuha ka nila? Okay. So, mali siya ang cost to produce nato kung i-follow nato ang feeding program. Kung i-compare nato sustainable. Kumbaga, efficiency gid gihapon ang atong pagdito. Oh, dili mo na. Mas maayo dito. So, dali na sa okay. So, Amo ba? first, siyempre, ayun, mas wapo siya. Expect lang nato na mas lamang siya kaysa ato lang ipapinig. So, doon na nato 4,500. 2 kilos kada adlaw ka John Pedro. So, bukos na 4,200. Okay? So, total na to, dito sa pagpalit mo sa... And then, siyempre, labor, and then others, itong Len de lagi. Mawahi. Oy, kay wa dito pa kami. Oh. Ikaw na be. Ano dayo, aron dito ta magmain-main dito. Hindi na ka magmay-may. Nagpila yan ni Day. Nagpila man ito.